lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako masakama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan sa tubig panahon nga kita nagkauban ipakita mo ka na imong pagkabuutan magkuyog taman nimba manuroy tag mga unsa mabuknong sinihan ikaw akong hagwaon apan kalit lang gyud akong nakuratan wala kong magdahumaw sa imong batasan permi kang saputon imo kong pakasadon gamay ra ang problema imo kong awayon Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako masakama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan mamisita ko ni mos balay kada gabi aron ipamatuod true ang love ko baby bisa nagyang pumad imong ginikanan manigo arin nula ilat ang bukharan but it's okay akong gisabot ang tanan naalang yung kunay mo gikahiubsan nakitan ko ikaw na ay laing kauban baka kung kang dako imo akong gibuwagan Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako masakama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan tamis kaayo imo mga pulong nindot paminawon kung ikaw mo hungho ihatag kong tanan ikaw ang gisaligan saway igong basihan imo akong giluiban puso tilang taka kundi nakaganahan kusog kay kang mutagop di mo ko prangkahan kisakitan ko sa imong gibuhat karon wapakay ka kaayo mong duklon Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako masakama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan pagkapait palandungon ning gibati ko karon subo ang dugan ko kaway laming ikaon maglibog ko kung sayangay na kong buhaton di ko makatulog ikaw una-unaon may pagkatunan lang sa bukid ko magpuyo mananong o kamuti kanimo magpalayo kalimtan ko na lang imong bugmang giahak bahalag manigo ang bahalag mga pahak Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako masakama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan at gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko aron dili ako masakama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon.
Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo. Dinala ko ni Makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayon ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Ang langit sa mga mata kong ating Oh yeah! upang akong duga. Oh yeah! Kanunay nga Everybody sing! lang ang sampit. Come on! Di ko magduha-duha o Put your hands up! mahulog ka. Ang Put your hands up! Put your hands up! Come on! dapan isan asa dadalon. Niiling panahon Everybody sing! panumpa kong itikabiyak. Ang mga saad sa laki! Pagahutan ko ang tanan. Panumpa ko nga di gyud kabiyaan! Iko Mga saad sa laki! Nga di gyud daw mo biyaan ambot lang! Ambot lang gyud ka! imula. Iwagay way mga kamay sa usa ka mainiton Kani nga adlaw. ko ang dalang pa. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi, Ina mayong kadlawon kung sa may oras na minaw karon no nagtanawan niya tong programa. kung may klang Ano na po si Brother Bernie Bitok-Bitok? mahulog ka. Brother Bernie Bitok-Bitok! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Kabiyaan o pagahutan
Brother Bernie Bitok-Bitok para sa lang edisyon sa atong programang Gugmang G-O-Ho! Gugmang Giyaha Comedy Drama. Pila na ba ko katuig aning comedy drama eh? Murang mga halos 20 katuig na sa kuan ni mga igala. Sa unang panahon niingon sila nga ang drama sa AM lang daw na. Sa una tong panahon gisulti ako pang gidala sa FM. Kurat ang tanan nga nagdrama-drama naman ning FM. Sa una nga namo ko sa una sa MOR pa sa ABS-CBN. Gikantsawan pa ko nganong nagdrama-drama ko. Ako ra gyapon tanan. Ipanumpa ko. Kadugayan, awa na, nagdrama na ang tanan may gala. Itikabiyaan. O din to, giawat na layan sa tanan na drama-drama. Ipanumpa ko. Pero kasagara lang mga drama sa una mga pinaserious. Ipanumpa ko. Kaning atuwa na mga hinangal lang ning atuwa. Hinangal, mo katawa ka, pero nagya po'y lesson. Ana, tirada ba? Mura bito ka ng mga pari nga magwali. Idol gina ko ng mga pari nga magwali nga ipagi-agi og joke. Kaya usay, komedya mo katawa pero igo na day ba? Mo na tong ganahan. Dagan salamat sa inyong mga tig-suporta ning Gugmang Giyaha. Thank you gyud kaayo. Labi na diya sa may Oroqueta City. Sa partner Radio 94.9 Oroqueta City. Hello sa intanan diha. Salamat sa paglago po, paglagapak sa atong programa. Samot na diya sa may Mix FM 97.1 Plaridel. O sa 92.5 Mix FM Aluran. Balita na ako diya, bura grabe daw fiesta diya basta Mayo, ha? Daube. Basi nga may basi makalagta diha. Karong Mayo, ha? Basin lang. Siyang lang. Ulat lang itag sinyas. Ano yung mga igala? Ulat sinyas. Mga mata ko nga di kita puyod o bang akong dugha. Basin di ay. Ganun Ay, teka mo na i-shout out sa day na ko. Wait lang ko ha. magduha-duha o bigang kong mahuli. Asa man to, kadyo lang. Idagan na ba iga ko na ako? Pantisan Shout out day ko dia. ko nilipanaw. Diya sa may Aluran, labi na diya kang Mayor Umpaga Junifer Insik Rua. Mayor! tigil ko Regards ko ni Mayor Be sa may Aluran. O sa iyang mga constituents diya, pakiingon na lang, nag-regards ko kang Mayor. Honorable Mayor Junifer Insik Rua diya sa Aluran. Salamat nga diya. Siyempre, hello po diya sa may Caraga Region, sa Nasipi, Tagusan del Norte. Radio Servisyo 94.3 FM. O diya mismo sa Butuan City 106.9. Sa Radyo Katribo, Philippines. Hello, senta na diya sa mga taga Butuan. O diya po sa may Kidapawan City. 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Og dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro sa Tibok Misamis Oriental. Hello po sa inyong lahat. Daghang salamat sa inyong pagsubay. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy!
Oy, shoutout diya kang Manang Ninita. Tanawa, inang bito ta ka Manang Ninita. Ni-testing siya sa atong Ashigo Plus Herbal Capsule. Diba? Okay no? Inang bito ta ka madam. Ang atong programa gyatog kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Naka-Ashigo Plus na ba mo? Oy, katong inyong mga ginikanan ha or mga tita nga magsigig biyahe-biyahe. Pwede pa kabalo mo kung for example namoy nag-birthday nga mga nanay, mga tatay. Ako sa inyo, gwapo ini pangregalo ning sa tinud-anay lang kaning Ashigo Plus Herbal Capsule. Medyo practical na sa mga nanay. Diba, Ma'am Linda? Kabalo ba mo kaning Ashigo Plus, ang pinaka-main nga sagola ni kaning atong gitawag nga superfood. Superfood nga ashitaba. Matod pa nila, superfood kay dugay ragay ni pipila na ka mga tuig na ginagamit kini isip usa ka traditional medicine. Labi na diha sa Japan mga igala. Sige daw Brother Bernie B, unsa may nakanindot din ang ashitaba di ay. Oy, mga pinalangga namong mga listeners, ang ashitaba, number 1 gini siya nga antioxidant. Unsay pasabot? Makapalig-on kini siya sa imong immune system. Makaprotekta kani sa imong lawas. Labi na sa mga sakit-sakit. Ikaduha, kani nga tong ashitaba, ga-promote ni siya og healthy digestion. Og kamo ba na mga problema sa tiyan kanabang murag sabi hapdos mong paminaw murag halang imong paminaw diri sa may dughan or nay gitawag nila nga GERD. Lay po tong security GERD. Kana bitong namoy mga gastro bitong kana bitong makakaon lang mo gamay murag ding nay acid inyong mga tinai kana. Kaning ashitaba maayo kay ni nga tambal para ana. Ang ashitaba pod adunay anti-inflammatory properties nga makareduce sa inflammation sa atong lawas. Ug ang nakanindot kani lain ra ba ta mga Pinoy o mga Pinoy hala sigig nos-nos sa naong para lang gyud mo bata. Kabalo mo kaning ashitaba adunay anti-aging effect. Kompleto gini. Para mangawala na inyong mga wrinkles diha og mohamis ang inyong mga pamanit nga mura mong mga bata. Kaning ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus Herbal Coffee og Herbal Capsule, dako kaning tabang mga igala. Pampabata ni. Na. Puslan mga gakapi na lang mo. Ashigo Plus na. Mo na'y sikretos mga Hapon kay kanang ashitaba. Mo na'y sikreto nga herbal sa mga Hapon. Mo na sila nga bisag moabot og ilang edad mga 90, 98. Halos sa gatos kumbati pag yung gapon kay kana sila hiling maglakaw. Kung pwede magbike, ga-exercise ba? Tapos hilig din ng herbal. Ay mo kabalaka kay kaning atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Sa ako panggingon herbal man ni. FDA approved ta mga igala. So ay mo kabalaka, healthy rataan ni ha? Busa tagay na inyong mga mama, mga papa, mag-maintainer na sa Ashigo Plus. Klaro dili, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na! Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan.
Sigo Plus Herbal Coffee o Herbal Capsule. Available sa inyong mga suking mga parmasya sa inyong lugar o available mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Kung naka sa Cagayan de Oro, naani siya sa Save All o Save More Pharmacy diya sa may Kugon Market o diri dayon sa Uptown na sa Justin Minimart. Abay sa Jollibee Uptown o sa Justin Minimart at bang mismo sa Hall of Justice diya sa may Primavera City, ha? Moto siya. Mayong adlaw ganimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Girly. Usa ka babayi nga gitawag nga membro sa NBI. Sa NBI, National Bureau of Investigation. NBI, naay bata isa. Amo din ang meaning dahi. NBI, naay bata isa. Usa ko ka single mom. Gibiyaan lang ko sa lalaki nga way puangod. Pero life must go on. Kailangan ko magpakainahan. Bosa, okay ra ko. Kailangan magpadayon. Nagpadayon ko nga wala ko nagsaba-saba nga nana ko'y anak. Ako lang gibili ng akong anak sa akong mama, siya mo'y nagbantay. Og syempre nadayon ko. Nagtrabaho karon sa Osamis City. Osamis din eh. Nagtrabaho para na'y mahatag nga kwarta ug mapadala sa akong mama. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana nga ingatan mo siya. Ikaw ba itong bago nang apply, day? Yes, sir. Unsay pangalan ni mo, day? Ako lang si Girly, sir. Alay siya. Noy! Alay siya rin, Noy! Sir? Alay siya rin, Noy! Noy, natay bago, Noy. Sa tayo pangalan ni mo, day? Girly, sir. Akong pangalan, sir, si Girly. Si Girly. Mauda ni siyang bago na itong trabahante. Noy, palihog ko, Noy. Ikolay ko ni NRB. Itur sa training. Sultihin sa mga trabaho na rin. Kaya kan mag-isugo nito sa bossing mo na. Palihog lang ko, Noy. Hey, sir. Mayong buntag, ma'am. Ayun na pag, ma'am. Uy, parehara man tatrabahante. Sa tayo pangalan ganyan, ma'am. Ako say si Girly. Ay, ma'am. Ako dahi si Nonoy. Noy,
Bago ra manggug ko diri. Tana matudloan ko nimo ko unsay angay nato pambuhaton diri. Sige ma'am, mali din ma'am. Actually, medyo ubay-ubay sige atong trabaho diri. Ug kita ka ng dump truck diha. Yes, Noy. Ang atong trabaho, ato nang ibalhin ang dump truck dito sa pikas dayon nga dalan. Hala, mo din itong trabaho diri. Di na ba ko kabalo mo drive og dump truck? Ay kabala ka, di na to na drivean ato ginang lukduhon. Jokera kay nimo Noy. Oy. Pagkatawa man sa tanim mo. Joker gid kay ka ba? You're so funny. Lah, wala ba kung nagbinuang girly? Ato ginang lukduhon ang kanang dump truck. Pag sure ba? Wag ko nagbinuang. Samo ka nimo Noy. Oy. Momo ko na itong trabaho diri. Ang atong trabaho ka na ato ibalin-balhin ang mga AV equipment sa pikas. Hanto dito ibalin sa pikas. Samo kay ka Noy. Di bitaw? Actually, girly, ang imong trabaho diri kanaraman ka sa logbook. Kung kinsay mo sulod, imong isulat lang ang mga pangalan. Tapos after sa kasimana, i-gather nimo na tanan nga ni sulod nga logbook. Kay mataghuman ang tanan nimong gilista ka sa logbook, imo nang ihatag sa simbahan para sa pamisa sa kalag. Hay, usa pamisa sa kalang. Tanan pangalan nga ni sulod, takanang lista ihatag nimo dito sa simbahan para ampuan na kay para na sa pamisa sa kalag. Samo kayo ka Noy. Gabinuangan lang ko nimo Noy ay. Hello, joke lang. Kaya ito, seryoso ra po kay ka. Kabalo biya ka nga bago pa ko diri. Sige lang, ay kabala ka. Tabangan ta ka diri kung unsay mga nindot na unsay mga pambuhaton diri. Actually, dali ra man kayo. Mag-log-in lang ka diri. Ana ra? Asa man itong katong niagi? Katoy mong gipulihan. Nasapnan manggod nga natulog sa trabaho. Sayang lagi tong bayhana, gwapa ra ba? Nasapnan natulog. Mao ba? Hala, hindi gini ko magpatulog-tulog, ani. Ay, okay raman ta nakatulog ka diya sa mong gitrabahoan. Ang problema mo itong bayhana, nasapnan siya natulog dito mismo sa kwarto sa among manager. Ang nakasapon iyang asawa. Nauhi sa ba di ay, oy? Ano dito man po siya natulog dito sa kuan? Sa kwarto ni manager. Mao galing mo, nakabala nila diya. Moto, nasapnan siya natulog. Moto nga, gipulihan din nimo. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from you. Te, sa pang-arise, te! Ay. Noy, pwede mo abay? Ali girl. Ikaw ba namiyag yung kaniyong ko sa imong adungan taman ni Udto ba? Kiwa pa ko'y kaila diri. Sorry kayo ha. Sabi mo ko na kung nilakaw na ka. Pwede mo abay, Noy? Ali, nga unta. Saan mo gusto? Actually, nagbalaw na ko. Sige. Grabe po kini mong sayal kagamay ana Kasiksi sa kini mo ba? Ay. Ikaw, Noy, mga onda, Noy. Sige lang. Ama karapin ng puyo, girl. Ay, diara sa kuan. Boarding house ra, diya sa unahan ay. Mo ba? Ano mo, di ba di ka taga diri Usamis? Dili, oy. Taga-tubod ko. Mo ba? Dito nagpuyo imong bana? Ay? Single pa manggug ko?
wala ko'y bana. Ha? Pag sure ba? Wala kay bana? Kagwapa ni mo? Ergo ko pasakayin no eh. Lagi, wako nagbinuang. Anong wala man kay bana? Kabalo ka doa ragi rason nganong single ang isa ka babay. Unsa man? It's either mo nang single ka kay choosy ka or nagabaan ka. Samo kay kanoy. Asa man ka sa duha? Choosy ka o nagabaan ka? Dili ba pwede nga kuan lang? By choice? Gusto lang yun ko nga single. Oh! Asi ko mo to eh. So tikos tinod be. Broken hearted ka no? Long story, di lang na to na istoryahan, B, pwede. Daan ko palagi. Nga naman, maldita kay ka no? Guwapa ka pero maldita ka no? Dili manggod. Kabalon ako. Guwapa ka pero palautot. Like kay kanoy. Na lang, guwapa ka pero bahok kag tiil. Aw. So anay mong pananaw sa ako ay. Kay ngano, salig ka kay ngano, gwapa day mong uyab. Oh. Actually, parehar ta, wa sa ko'y uyab. Ay sus. So labaw sag ka, nganong wala man kay uyab. Kabalo na sag ko. Hitsuraan ka, pero gabula-bula imong bakba. Na-over sa ganun ni Malo sa ka. Or kabalo na ko, hitsuraan ka, pero bi kadyot lang. Wa na ko'y mahuna-hunaan. Tinood bitaw na nga single pa ka? O sorry pananaw ni mo sa ako, adi ay. Oh, sa bagay. So tinuod pod nga single ka. Oh. Tinood pod. Murag, murag gituyo galing nis Ginoo nga magkita tang duha. Unsa? Kabalon ako. Murag nay meaning ani. Murag mo ning gitawag nga destiny. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Hindi ganaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit ay ka. Kung di rin tayo sa Noy, halisa Noy. Dayon sa adres akong boarding house. Pasensya na ka eh. Dali day mong boarding house day. Grabe ngit-ngita po dali. Ikaw ra isa dali? Ako ragyat. Saan man ni? Trapo? Ay sorry. Akong tibak. Sunoy, bisagasa raman na yung mga panty dia sa loob. Pasaylo walay katabang. Ako ra bagid perminti diri. Halisa Noy. Usay mong gusto Noy. Sa may Nadia. Ni Aipan. Pili lang. Panra? Sabi kong mapili. Pili lang kung mukaon ba ka o dili. Ayo, bitaw. Nang hanggat pa ka, papiliyon naman na ibong ni mukhaan ba ko dili. Pasensya na guna ikabalaka. Magpapalit na lang kong lechon manok karon taad-taad. Kadyo lang nga mag-ilis ako ha. Kadyo lang gid ha. Okay po na yung balay. Orag ba lagbaboy na. Kanang girl,
Labay, dool baboyan diri, pero baho lagi nig baboy lagi. Ay, nagbuhi ko ka ng baboy sa silong. Bantog ran ko bro, baho magbaboy oy. Abi na kung nangutot ka. Samo kay Kanoy, ako ng baboy, nagbuhi ko sa ilalom. Amo galing. Unsa man, magpalit sa kuog kuan, lechon manok. Pandamay siksihan nimo eh. Unsa noy? Kinsa ko. Naunsa ko noy? Ay, wala. Wala lang. Buwangan nimo eh. Siksiha kinimo eh. Pasensya kay Noy ha. Okay ra sa imo Noy nga nag-t-shirt ako nga wala ko nagbra. Pandamay na. Aha. Pasensya gyud kay Noy, wag gyud ko ilain t-shirt kan ganina ra gyud ko giigang mo nang wala ko nagbra, nag-t-shirt lang ko nga nipis kaayo. Nakita nimo ang tumoy-tumoy? Damay ni si girl eh. Okay ra girl. Girl, ako na lang magpalit og lechon manok girl. Or pwede ra masag ko basig na kay dilata na lang. Dilata lang mo kaon mo bisag unsa. Mao ba? Napugkoy ka ng kuan diri basi gusto ka mo tilaog ka ng kinilaw nga buhok ray lamas. Ha? Kinilaw nga buhok ray lamas. Murag lami lagi na girl. Ay, pertig yung lami Gusto ka Noy? Ikaw bitaw girl, binuang ka sad. Bitaw okay ra sa imo ha. Do naman nung ko'y dilata diri. Seafoods lang sa ta seafoods na itinapay. Sige, okay ra ko ana. Tadaw biki wa man ko nagdungag bahaw ra man eh. Sige lang. Balag tinapa, balag bahaw. Basta kay pakanon magkakunin mo atong kinilaw nga buhok ray lamas. Uy, ikaw bitaw na igyo. Gibinuangan lang gali ka, maninuod po dayong ka. Abi na ko tinuod to imong gingon kay hingaon ra bagyo kay ko. Samo kay Kanoy. Sige ka jud lang ha. Kanang girl. Unsan ma'am Noy? Unsa kay maayo kung unahon na to tong kinilaw nga buhok ray lamas. Noy, ayo ko hagita Noy. Basik abi nimo di ta kapatulan na ng imong mga binuang ba? Abi nimong nagbinuang sagot tinud anay sa nga kuha. Uy, gihagit ko nimo Noy. Gihagit yun ta ka girl. Unaw na ulitaw biya ko tapos dalaga ka. Uy, ayog ko na tinud-on galing ta ka karon na bantay lang gyud ka. Ano, wa sa ko nagbinuang tinidon mo sana ko ni. Ayaw pag-anak Noy. Kay ganina ra ni nakaandam. Ay kabala ka. Ganina ra sa ko naghubo sa kong brief. Ay ko pag binuang di Noy, tinud-on kita ka Noy ba? Ay ko gagita Noy. Ay sa ko gagita girl. Kay kung hagitong ko nimo ana. Ay Noy, ayaw gyud pag-ingana Noy. Ayaw gyud pag-ingana kung di ka magpaana. Ay. Girl, ayaw gyud ko ana girl kay na. Tistingi galing. Ay, ayaw ko gagita Noy. Sige, tistingi galing Noy. Sige, tistingi. Sige, galing. Be, bitaw. Lagi, be. Bitaw Noy. Lagi, be. Larga. Noy, wa ko nagbinuang Noy. Ayaw gyud ko tistingi Noy. Kaya nga no, nagbinuang mo ko. Sige, saman, ha? O saman Noy. O saman, larga. Noy. Basig nga magbasol ka Noy sa imong istorya diha. Basig ikaw may magmahay noon ron. Kay basig, tanawa ha? Anak.
Unya ka na, piki na. Uy, gitininood ko dahil niya di ay. O saman, way mahayay. Oh, ako pa yung mga gito saman. Way mahayay saman be. Bitaw noy, ay ko agita noy. Lagi, saman. O sa, larga. Ganina naman tasig larga la. O saman yun. O saman yun noy. O saman. O saman noy. O saman, larga. O saman, kayo ganina ragahulat ang mga taga-alura, no? Nagngangana. Agay, noy, naninood, mampug ka, noy. Ay, way, tinood, noy. Ihagit ko ni mo, ha? Agay, noy. Agay, noy. Ay, no! Pangandoy nga makauban ka hangtod sa hangtod. Ikaw lang ang kalipay nga miabot ka gana ko inday. Dili mabaylo ang tanan, ihatag pa nila na ko ang kawanangan. Bisan unsang butang ning kalibutan, way makailis nimo sa akong dugan. Ikaw mang yun ang gihatag ka na ko, dili na ko kagyud di baylo. Ang gugma ko nga way kaumanan hinday. Uhatun ko ang tanan. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang ambalati.
Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kayo ko ang sugar, kung naapog ang kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong BP, mabot ang 200. Ang akong sugar, mabot ang tag 600 to 560. Kaya karon kaluis Ginoo, naniinom na ko Ashigo, niubos bida akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kaigtabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, ang dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama na ko nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo, kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parametron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Alas 8! Alas 8 na nun ang gingon. Balik sa atong programa mga igala. Again ang atong gugmang gyagyatog kanato sa Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Lagsik lang ang laway lagi. Biramax, Bira to the Max. Ang atong Biramax Adult Coffee adunay Robusta Coffee, Tongkat Ali, Horny Goatweed, Black Ginger, Panax Ginseng, Red Ginseng, Ginkgo biloba ug aduna po'y Maca. Ato ning isgutan kanilang sang Maca. Kadjot lang kayo isingit ko na lang ni. Kabalo mo nganong nindot kining Biramax Coffee ug Biramax Capsule. Kani magong Maca sa tinud anay lang. Makadugang sad ni siya sa kakusog ug stamina nimo. Iyang i-boost ang imong energy levels and improve your stamina. Mao nang kaning Maca, gwapo kay ni siya nga supplement para sa mga athlete. Kanang mga medyo hilig sa sports. Ang Maca pag yun, maka-improve sa imong mood. Og kini bagay sa katong nay mga depression og anxiety. Katong mga ato-ato lang ni katong mga menopause na diha. Ang Maca mo ni siyang mutabang para sa imong hormonal balance. Mo nang kaning atong Biramax Capsule o Biramax Coffee, di lang ni siya pangbana, pwede pod sa asawa sa tinud anay lang. Labi na sa mga misis nga nanay mga simptomas sa menopausal, medyo nanay mga mood swings. Moning gisagulan ni ang Biramax og Maca. Ang Maca pon maka-improve sa fertility, di lang sa lalaki pati sa babae. Maka-increase sa sperm count o maka-improve sa quality sa imong mga egg cells, madam, misis. Ug ang nakalamian ning Maca maka-support sa imuhang immune system kay antioxidant gihapon kini. Mao nang nakadabe sa atong Biramax Capsule o Biramax Coffee. Busa sa akong mga kuya sa Eagles. Magsisila pangutana, kuya, basin yung heart attack man kuya, basin magpalpitate mo kuya. Walay problema. Kay herbal man ni siya, safety ra. Herbal ni siya og FDA approved ang Biramax Coffee og Biramax Capsule. Busa palit na sa Biramax Coffee o Biramax Capsule sa inyong pinakaduol ninyo nga mga parmasya o tindahan o sa radio station na inyong gipaminawan karon. Okay? Biramax, bira to the max. Brother Bernie, bitok-bitok. Nagkauyab gyud mi ni Nonoy. Sa among panag-uyab, after 2 months, as in 2 months, second man sa rinamo, aya pa siya nakabalo
Ngan NBI day ko. Naay bata isa. May pasa kong mga damgo Adung nga ba'y kawag ako kung maaman gani may pagmatukog balik Bukawar ako buwag na mo Unsa? Maunay tinuod. O di na ako gusto nga itago-tago pa kanimo. Nana ko'y anak. Muna nagtrabaho karon diri sa Osamis. Aron ako'y mapadala kwarta dito kang mama kaysa nagbantay sa akong anak. So gisultian ta kaani. Kaya di na ko gusto magtago-tago pa, Noy. Makasabot ko, Noy, kung imo kong bulagan. Tungod na ibawa na nimo nga, usa ko ka-single, ma. Abi na kong virgin pa ka. Sultihan ta ka sa tinuod, medyo lain akong gibati karon. Abi na ako'y nakauna nimo. Na naman day kay anak. Noy, di man na importante, Noy, kung kinsay nakauna. Dili importante kung kinsay nakauna, kinsay ikaduha, ikatulo. Ang importante, Noy, ikaw ang pinakalami. Oh, anak din ha. Ayun na si pagunahunay kung kinsay nakauna. Ang importante, ikaw ang pinakalami. Pero bitano giandam na ako kung kagwalingon ko imo kong biya. Biyaan og imo kong pulihan. Makasabot ra ko. Di na ko nakaya buhaton si mo. Naigugma ko sa imo ha. Tinuod medyo na lain ko karon pero matod pa nila kung love ni mong usa ka tao dawato ni mo unsa iyang kagahapon. Actually swerte galing ko kay murag nay promo ba. At isang nahitabo karon buy one take one. Sama sa promo sa juice. At least pagpalit na ko og juice nay libre baso. Tinuod ka na, Noy. Gidawat ko nimo isip bisag tuod na ako isa ka anak. Oo. Gidawat ta ka. Love ta ka, girlie. Kung unsa magal imong kagahapon ako nang dawaton. Wala mausab ang akong pagtan-aw kanimo. Nahigugma ko nimo. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado tinuloy natin ang ating unay. Ay. Maayo, Noy, kay nakaanhi ka, nakauli ka. Pa, pilailalan ako pa akong uyab pa. Ay, mao ba ni si girlie nga imong gisulti ka na ko? Yes pa, mao ni si girlie.
Girlie, akong papa. Mayong gabi ni mo diha, pa. Ay, may siya ka mamili do. Guwapa ba yan? Siyempre pa. Alam mo, pilit ang mga bating na guwapa, ganda itong piliyon pa. Ay, day. Dong. Day, ay lagkalain, day ha. Sa akong katiguangon, day. Kanang tanaw na nanako ang lawas babae bitaw, day. Makailag yung ko kung naanay anak uwa. Ay? Kasi pasabot mo pa? Kanay mong lawas ni mo ba? Nana kay anak, day? Wala pa, eh. Si anak pa. Taka mga pa, eh. Ay, di manggod. Giignan na beta ka dong. Imong mama di gyud ganahan anang mga babae nga mga disgrasyada. Kanang mga naburusan diha. Mo na. Pero pananaw nako ni mo, day. Murag yung kag nanay anak, day. Sa imong lawas pa nun, day. Murag makita nako. Ayaw pamakak ni mo, day. Nanakay anak, day, no? Pa, wala lagi pa. Sa mga taon pa, di mo kumupatol ang mga babae nga nay anak daan. Sa pagtunin mo sa ako pa. Mutira ko ng manguyab ko ng mga babae nga nanay kabilinggan. Noon sa mantang ka pa, dili pa eh. Kani si girly pa, medyo nabilbil lang gamay, kay grabe ko sa mukhaon, pero dili na siya. Noon sa miski ako pa, lain akong pananawan ng mga babae nga nay anak daan. O sa lugar ko, mangita ko, kadagan mga babae, nganong dito man lugar ko sa babae nga nay anak, kadagan kay mga babae nga mga single diha. Nganong di man kita sa disgrasyada. Ay, sigurado lang gidong. Kabalabagyo ka nga imong mama mo, ginay number 1 sexualty ni mo. Bahalag mo patol kag naong nga murag planggana. Basta kay wa lang gi anak. Kabala ka pa. Si girly pa, wa gina... So, walay anak na, oy. Di ba, girl? Istorya da. Oo. Wala ko'y anak. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong di na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Hindi ganaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit ay ikaw. Brother Bernie, bitok! Tayo sa huli, Nagpadayo na mong relasyon apan sarili na gitago ni Nonoy sa iyang mga ginikanan nga nanakoy anak. Kay mato pa ni Nonoy kung may bawaan gido siyang mama, tayo sa huli, murag di gido ni pwede mapadayo ng among relasyon. ang puso. Ang akong pangutana, hantog kanus amaniingan ni. Hadlok daw si Nonoy nga may bawaan siyang ginikanan. Siya ang ngayong buhaton. Kung hindi na ikaw ang Ay kalimti
diha magpalit og Biramax Capsule ug Biramax Coffee. Og Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee available sa inyong mga suking mga tindahan diha. Og mismo sa radio station na inyong gipaminawan. Available po ni sa diri sa Cagayan de Oro sa Justin Minimart. Abay sa Jollibee Uptown o sa Justin Minimart at Bang sa Hall of Justice. Og syempre diya sa Kugon, Save All og Save More Pharmacy Kugon. Daghang salamat diya po sa radio station sa Nasipit, sa Radio Servisyo 94.3, sa Butuan City 106.9 Radio Katribo Philippines, sa may 100.7 Tambuli Infinite Radio sa Kidapawan City, og also diya sa may Mix FM Plaridel 97.1 ug Mix FM Alura 92.5, og diya sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Analam mo sa mga radio station para matistingan ninyo ang atong Biramax Coffee o Biramax Capsule, o di ba ka ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Girly! Usahay dawaton tong kamaturan nga napagiubang mga pamilya nga medyo dawaton to di man ta gusto mo judge pero medyo lahi ilang pananaw sa inyo ha. Labi na ingana nga medyo single mom ka ana. Now, para sa imong sitwasyon, pwede maghatag lang kang time frame ni Nonoy na, Noy, sige ta, padayon tani, pero until when mang nimo konsultian? After 6 months, after 1 year? Kay again, di man gini mo na matago. Siguro, sabta sa sinunoy, o sa ba kayang gusto, basi nangita lang siya tiyempo. Pero at the end of the day, kung mahal yun gyapong kaunay, gugmag yung sinunoy nimo, kaya man po kanya idupahan o ipaglaban. Pero ang problema, kung si Nonoy, di kanya kaya dupahan, di kanya kaya protektahan, dako na po na siyang issue. Paghatag og time frame, pila ka months ba? 6 months or pinakadako 1 year? Ang to kanos aman tadim lang forever. Kung nangita ra sag tiyempo, din larga. Pero kung si Nonoy nagayang mo surrender, di na kanya kaya idupa na wag yun nada. Okay? Daghang salamat sa iyong pag-uban-uban. Ingan mo tanan, I love you all. Ang ato mga episodes, again, makita sa Bitok-Bitok University Facebook page. And also, gina-upload sa Spotify. I-search lang ang Bitok-Bitok University Podcast. Ingan mo tanan, I love you all. Bye!